Si Migukula po mga idol gigutom at doon ni siyang pakaunon kay basin og maghurmintado ni siya karon kay ni ana ra ba ang doktor nga delikado ni siya mapasmo kay basin maliso ang iyang tornilyo. Ya asa ta? Giuna. Una ba? Una. Oo, na ka kay batayan di ka kay. Una. Wa nagi kumpiyansa si Migukula po mga idol. Mahadlok na ni siya mabudol in town. Unsaon kada pangaon amo mangilaron nga siya among pabayron. Bisan ni pusdak ni atong amigo, itlog lagi mo kagay ani siguro. Sige na. Ora ko daw. Taro. Puwerteng abtika sa mananap, dili na gud mahadlok og truck. Ari lang may mga on silang nanay. Kaya affordable raman ang ilang baligya. Dagko pa kayo og hiwa. Oy, Manoy Cristebe, dagko na naghiwa kang nanay. Dili kang nanay dagko hiwa ing kupiso. Kining pagkaon nga iyang baligya. Ikaw no, lain na sa di manghuna-huna. Giunahan og istorya ni Migukula po mga idol. Ako kuno iyang pautangon. Nagbot-bot na sa ning mananap. Naguna-una na sa ni siya kay hadlok makahugas. Tanawara, gipakauwawan di ko sa mananap. Mauto nangita na lang migbahaw mga idol. Labahaw tindira amigo. Werting di malasa mga idol. Tindirang bahaw na lang nahabilin in town. Nakapili nagsudaan si Migukula po mga idol. Anang tambo kuno para dugay kayo hotdon. Nagambok mo mo. Nandugay kay hutdon ba? Dugay hotdon. Oh, kato ako ay. Kato kuno ya. Taas kayo. Kana. Uri di ganti ba? Uy ganti. Daban na sa sabaw man. Sabaw. Kana may makabuak. Wag kabuang. Kani ko na isudaan kay makabuang. Ako na say mamili mga idol. Kana makabungog sad. Aw kini isudaan kay makabungog. Ug karon mga idol si Migukula po atong sungugon. Ang iyang napili ang sudan atong kuhaon. Kari ko amigo. Kari ko ah. Kari ko ah. Kari ako. Wow. Dili gyud ihatag ni Migukula po mga idol. Ngano kuno iyang sudan akong ilogon. Nangitang pagsabaw si Migukula po mga idol. Sabaw ni ano? Sabaw. Ano day sabaw ah? Wala pa gyud makontintos Migukula po mga idol. Lumsan kuno sa sabaw ang iyang kaugalingon. Unsaon hangover man gihapon kay maghilak man ang adlaw og dili makainom. Lataan lang. Sabaw sa nilat ang drago na lang among gipangayo mga idol. Kay lami man sad kayo na higupon. Diring dapita ni sugod nagligwat si Migukula po. Ligwati ko. Pwede raman na unta mo ligwat nga dili maguba ang naong. Unya giitsahan na yun og 3 points. Unya syempre dili sa ta magpakansi mga idol. Muliap sa tao kadaghan. Siya rog dili ni mo burot atong tiyan. Biyahe lang migpaningkamot mga idol. Dali-dalion ko ni kaon kay si Migukula po man akong pabayron. Unya diring dapita si Migukula po sa soft drinks ni order na. Dili man siguro ni mahadlok og diabetes tawhana. Kari ma'am. Aw kula po ma'am, duha. Wala po dua. Oh. Kula po duha. Wala po ha. Ang buwang ng tawa na. Hanggaw man siguro ning tawhana. Kula po man hinuon di order niya. Naglibog na hinuon ang tindira. Diring dapita mga idol si Migukula po na pungot kay inigkandos niya sa kutsara ang sudan dili mo kuyog. Ay na. Hindi lang na ba? Tukando. Unya mga idol ang sobra natong sabaw atong ihatag ni Migukula po para mabusogin ni siya pag-ayo. Unya kining kaon niya karon dala na ni panihapon. Yeah. Urot na lagi na. Urot na lagi na. Pabalibad-balibad pang mananap. Sa wala makahibaw mga idol, si Migukula po binulsahan ni og kinain. Naagyud ni siya reserba pirme kay inig-inom og tiki-tiki. Aw kumbate. Unya sultian ta mo unsay sikreto mga idol. Nigbayad ninyo humagkaon, maura ni inyong iingon. Nay, Merry Christmas. Tanawa, si nanay na kuyawan mga idol. Ang importante maka-discount ta karon. Nga ay.